Birheng Maria, igampo mo kami sa mga panunay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Padayon tang magampo alang sa panginahanglan sa tibuok kalibutan, ilabi na ang kalinaw ug kaayuhan niining sakit nga pandemic COVID-19 ug ang iyang mga variants. Ato sang padayong iampog pasalamatan ng Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Espesyal pod natong iampo ang kapahulayang dayon sa kalag ng Solidad Baguio na adiha magpuyo sa kaning kilid sa atong luyo sa atong may opisina ng ilang balay niya. 80 years old siya karon, namatay. Hinungdan aning iyang kamatayon mao ang acute nga ulcer o cardiac arrest. So mga gahapon tingin siya namatay si nang Solidad. So naani diha sa ato usan sa atong mga silingan gid dinhing kilid kay estong simbahan niya. Hopefully ato sang mamisahan din isod sa atong simbahan. Karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga way kinutuban among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Sa unang bulan miadto ang katawhan sa Israel sa kabingawan sa Sin ug nagkampo sila didto sa Kades. Namatay dito si Miriam ug dito usab ilubong. Niining higayuna walay tubig dito alang sa katawhan ug naghiusa sila batok kang Moises ug kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami sa pagkamatay sa among kaigsuunan at ubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan? Aron ba mga matay kami dinhi ug ang among mga kahayupan? Ug nganong gikuha mo man kami sa Ehipto ug gidala niining dapit nga gilisod puy-an ug dili katamnag trigo o igera o paras o granada ug dinhi walay tubig nga among mainom. Unya miadto si Moises ug si Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ug mihapa sila. Ug unya mitungha kanila ang himaya sa Ginoo.
Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan ug gamong duha si Aaron kinahanglan magpatigom sa mga tao. Sultihi ka ng mga bato nga anaa diha ug kini muhatag og tubig alang sa mga tao. Niining paagiha kahatagan ninyo og mainom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Ug unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tao atubangan sa bato ug miingon siya kanila, "Pamati kamo mga masupilon. Hatagan ba kamo namog tubig gikan ining maong bato?" Unya ang bato gibunalan ni Moises sa makaduha ug mibulog gikan sa bato ang daghang tubig ug nanginom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron, "Kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila." Kini mao ang mga tubig sa Meriba, diin gibasol ang Ginoo sa katawhan sa Israel o gipakita niya nga siya balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo, ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat, awitan ta siya nga masadya ug mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. O nga makabati unta kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa kamingawan, diin ang inyong katigulangan misuta kanako. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong binuhatan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog,
ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Alleluia, Alleluia, wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon sa ikaw, Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan, sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghang higayon nga si Jesus nag-ingon, pagtukaw kamo aron dili mo madala sa dautan. Kanisad si San Pedro mismo sa iyasang sulat, naasa ni siya sulat 1 Peter chapter chapter 4 ba to? Chapter 5 ba? Nga niingon sad siya, ang atong kaaway ang yawa, murag leon nga nagmove, nga nagtuyok-tuyok, nangita og iyang tukbunon. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Ana siya. Og tingali nasuwat ni San Pedro tungod sa iyang experience. Kini ang atong ebanghelyo karon nagpakita nga bisan pa si San Pedro or si Pedro, Simon man ang iyangan sa una, nga
gitugahan, gigasahan sa amahan sa usa ka kaalam nga wa ihatag sa laing mga apostoles nga mao ang pag-ila ni Kristo nga mao ang Mesiyas ug buhi nga Dios, mayawaan ra di ay gyapon. Mayawaan ra gyud. Labaw na tingali mo diha. Wa pa mo yawa eh. Ha? Kanus aman ta mayawaan. Organi nganlan kita Ginoo yawa. Satanas. Nganlan kita niyag Satanas. Tanawa si San Pedro. San Pedro naman ni siya karon. Pero niabot yung punto nga ginganlan gid siya ni Kristo og pahawa Satanas. Giingnan gid siya. Di wala siya moingon nga pahawa Simon or pahawa Pedro. Ang iyang gingan pahawa Satanas. Kanus man na nahitabo nga nakuha gid siya sa yawa si Pedro. Amo kibaw? Nahadlok siyang mamatay si Kristo. Kining kahadlok nato nga mamatay. Hadlok gani kang mamatay. Bantay-bantay diha. Mayawaan gyud ka. Nya kamo, di mo mahadlok matay. Ing na imong tupad ko no be, hadlok ka mamatay. Ing na, tupad ni way hadlok ka mamatay. Musunod mo ni nang solidad. Saan? Mingon gani ko, simbako pa dire. Yawa na ka. Bitaw. Nga naman, kay ang yawa, mo'y tag-iyas kamatayon. Ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. Ang iyang ihatag kinabuhi. Ang ihatag sa yawa, kamatayon. Unya kay ang yawa, aron mahalin ang iyang kamatayon. Mahalin ba? Iyatang hadlokon sa kamatayon. Kay kung mahadlok na gud ka, kanabang mahadlok ka sa usa ka tawo or mahadlok ka sa usa ka sitwasyon, mao naman ay musod sa imong hunahuna, kabantay mo na maglagot ka sa imong bana kay nangabit. Tanawa, di ba, ang imong hunahuna, ang imong bana, kada lakaw, hain na sa katong panungay, hain na sa katong buang-buang. Tunda ito siyang kabit da, tunda ito siyang kabit. Murabag mahimo siyang buhi, diha nimo. Tanawa ng mahadlok ka mamatay, di ba? Hasta tanan nimong buhaton, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko. Pirmi ang kamatayon, sikat sa imong hunahuna. Pero wa ka mahadlok, malimtan mo na nimo. Malimtan, oy. Mao na karon hadlok gani kang mamatay, nakuha na kasyawa, pasabot ang yawa na maoy ni as imong unahuna. Mao na kanang kahadlok iya ginasyawa, presensya ginasyawa ang kahadlok. Bisag unsang klasihas kahadlok dinhis kalibutan, mao nay presensya siyawa. Na siya. Mas ba kuno pangutana imong tupad ina giyawaan na ka? Ina giyawa anak ka, mayroon siya, oy, ginuong ni anak ko, so ko yawa ko taon. Congratulations. Pasabot din, na siya mahadlok. Di siya mahadlok nga masunog ilang balay, di siya mahadlok nga makubid ang iya mga mahal sa kinabuhi, di siya mahadlok nga kanaganing masakit siya cancer, di na siya mahadlok nga maglinog karon, nga malusnuan taning ni ang building. Wala gina siya. Pasabot, relax. Mao na ingos Kristo. Nya unsa man ning ni ang kahadlok, gitawag ni siya ni Kristo og huna-huna nga tawhanon. Matud pa niya diri, kay ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Kanabang atong mindset, ang atong mindset Dios non ba or tawhanon? Tawhanon gani puno kas kabalaka o kahadlok, babag ka sa daan padong sa langit. Dios non gani relax ra gyud kayo. Tanawa sa unang pagbasa, purting lagutas Ginoo, naapil og kalagot sa Ginoo si Moises og si Aaron. Nga naman, kay si Moises og si Aaron nakuha sad sa yawa antong gutlua. Unsa may pagkuha, ang mga tao nagreklamo kay wa na sila tubig. Katugos Miriam, di ba namatay, gihisgutan man namatay si Miriam. Mao toy gadas bato si Miriam. Nato siya bato nga gida nga siya ra gid atoy gitagaas Ginoo nga adto motubod ang tubig. So bisag asa sila maglakaw, si Miriam mo'y nagdag tubig. Gusto gani sila nga manginom, ibutang ra tong Miriam tubig, sige gagas ang bato, tubig. Mo to manginom sila ato.
Awa di mo kibaw na. Masag mo basa ang Bible. Pagkamatay na, di naman mo tubod ang tubig kay si Miriam man mo yung nagdahato. Di nahubas ang tubig, ni yaw-yaw ng mga tao. Paglubong ni Miriam, nawa naman sa tong tubig, wa may laing kung anong Ginoo tagaan, purtig lagutas mga tao. Mauna ni, mga matay na sad ni ani. Yaw-yaw na sad sila. Kay tubig importante biya kay tubig nya desierto unsaon nimo ana? Tingali tungas adlaw wa mo'y tubig, porti ng ugaha. Ato yaw-yaw sila maayo pag humaglubong ni Miriam. Ingon ni Moses unsaon man ninamo? Ang advice sa Ginoo, insa kita ka ng bato dias gawas. Ay sa tolda nila na may bato dos gawas, ingon siya nga sultihi ang bato nga mogawas og tubig. Nya dad-an ang imong sungkod nya sultihi ang bato. Ang gingos Ginoo sultihi ang bato dili bunalan. Sa kalagot ni Moises mga tao isa masama mo kamong mga masupilon gatuo mo di mo tagaas Ginoo og tubig niray hapak ko niya kaduha ingong Ginoo naapil ka kay wa ko nimo balaana ning gawas gihapon ang tubig pero ang Ginoo naglagot kay ngano man kadto daing bato mao dayto ang Ginoo gipuspusan man hinuon ni Moises sa iyang sungkod. Di ba ang Ginoo ni ingon mas Kristo, I am the fountain of living water. Di ba? So ang Ginoo tuburan sa nas tubig, gipuspusan man noon. Wa na mahinon balaana sa ni Moises ang Ginoo mo tong niingon siya diri kay wa ko ninyo balaana maapil mo kamatay aning mga tawhana. Di na mo maong kamong duha ang magda nila ngadto sa promised land. Muna si Moises wa gini siya kaabot sa promised land. Naglantaw ra ni siya, gipatay siya sa Ginoo didto. Ang nida na ang iya ng assistant si Joshua, mo ni nida nga tutabok sa Jordan. Wag yapon mo kay bawa na. Amo lagi kay di man yapon mo basa. Nya unsa may relevance sa atong kinabuhi? Kana bitang dili nato balaanon ang Ginoo. Daghan kay okasyon sa atong kinabuhi nga atong dagmalan ang Ginoo. Pananglitan kanang taong gibunyagan, ighumag bunyag, unsa naman na siya? Kusga. Ha? Kristiyanos, wag gid mo kay baw. Anak sa Dios, inighumag bunyag, anak na nas Ginoo. Wa di mo kay baw ana. Awa gid mo kay baw. Mao bitang bunyagan dayon ang bata bisan pag bag-o pa lang na tao, as soon as possible bunyagan dayon kay maunay makapahimo niyang anak sa Dios. Kamo nabunyagan na mo. Kinsay wa mabunyagi taas ang kamot. Mga anak na ta sa Dios. Karon kung imong kusion ang imong anak, kinsay imong gikusi? Ang anak sa Dios. Ang Dios mismo. Wa nimo balaana ang lawas sa Dios nga mao ang imong anak. Kung imo nang singhagan ang imong bana, kinsa man imong gisinghagan? Ha? Tubag. Ang Dios. Kung imong libakon ang pari, kinsa man imong gilibak? Ang Dios. Kung hikapon sa pari ang madri, kinsa may gihikap? Nihikap sa Dios kay manguros iguman. Mao na kung ang imong lawas gamito na nimo sa pagpakasala, ikaw mismo wa mo respeto sa Ginoo nga naas imong lawas, nga nagpuyo sa imong lawas, labi na gyud sige kag kalawat, nga imo lang yapong himuon ang imong lawas nga agent of sin. Mao bitaw na nga makasa kita kung ang atong lawas gamito nato sa pagpakasala, pagpangawat, kanang pagtipon-tipon, premarital sex, kanang porn, kanang naang pamakak, panglibak, panaot, panagmal, kanang puyo-puyo sa lalaki o sa babae, nga unay laki, unay babae. Mga paggamit ba nas lawas, nga sala, respetui, balaana ang imong lawas, ayaw supak-supak ka ang Ginoo, pinaagis imong lawas. Nakita mga buangon kita sa tanan, moingon din ta, musabot rang Ginoo, musabot ra. Hay may imong gigamit, huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios. Naron diha.
Og tao gani mingon juga musabot ra Ginoo, musabot ra gina father. Ako na mas father ko di kasabot god. Sige gwali, mura sa na siya unsa da, mura sa na siya perfect. Di man jud ko perfect. Pero nga kung gisulti na ko ang perfect. Apil sa ko ani. Nganom day. Kamura day mo gustong sala nga lami man sa. Pero lagi makapa-impierno. Sao man gyud. Ako nang i-deny. Ug ako ma-impierno sa ko tungod sa akong pagpakasala. Kita ta dito. Kita kits. Kamong sigig simba dinhi adto ra tas impierno magkita. Sugot mo. Ha? Kamong sige rog simba apil na mo dias online. Sugot mo adto ta magkita sa impierno ikamatay na to. Ayaw oy, adto tas langit magkita. Mo na sugod karon balaano nato ang lawas sa tao labi na gyud gibunyagan. Kay mismo gani ang bato nga giisip ni Kristo na sa Ginoo nga representative sa iyang presensya nasuko man gay siya nga wa balaana ni Moises. Nasuko man gay siya bato ra gyud to. Unsa naka ang tao nga gihimo gyud sa iyang larawan og kasamahan. Una siya bantay-bantay gyud mo. Ay na gyud mo panglibak. Ini ko na ay mang aksyon ta kag panglibak. Ay ang Ginoo akong gilibak. Ig-aksyon nimo buhat ay sala man gid ni. Ako na sa ding balaanon akong mga kamot, akong hunahuna, akong mata. Nigtan-aw nimo anang porn. Ay sala man gid ni. Last na lang gid ni Lord. Buangon tayo. Muna, di ta mo compromise ha. Timan kada na to buhat og sala. Kada na to huna-huna. Nahimo na tang satanas sa mata sa Ginoo. Anang gutloa. Nahimo gid tang satanas. Nya ingno na tas Ginoo pahawa satanas. Kakuyaw og nagwali koron diri. Nya sa matas Ginoo di ay satanas na di ay ko. Mao na ang akong kasing-kasing karon ako na lang say check up naam sa ko'y sala moingon sa karon Lord hunongon ko na ni ngayon ikaog ba sorry Lord wa gid ay hunonga away na lang na magbasol basin pa sa sunod maka kuan na gyud ba maka maintain di ba oy kita magsigig kahadlok hasta gud ang atong pagampo hinungdan kahadlok magampo ko kay sus Ginoo itaw sus Ginoo ana ayaw nagda ka sa yawanon hunahuna nya muduol ka sa Ginoo mura kag buang nganong kahadlok may imong dados Ginoo gugma og pagtuo moy dad-a ngadto sa Ginoo dili nang fear kay iya na siyawa kadaghan dinhi magpabindisyon anang asin magpabindisyon anang oil magpabindisyon anang tubig nako para unsa man padir na mo gumi kahibudngan sa among balay padir nya amo lang ning sablig-sabligan mawa man sad padir nako amo ba unsa may inyong gatukmod ani kahadlok o pagtuo ay pagtuo padir nako og di ko ni blessingon ayaw sad padir blessing sad padir nako nahadlok dai mo adi nako blessingan kisay blessingan kay akong blessingan aron mo gawas ng yawa di nimo so nya kanang asin padir isablig ko nimo ay gusto ka kang mawa ang yawa na diha nimong yawa wa man na das imong palibot naani mo kanang imong hunahuna na giyawaan sa bligig asin bubuyan ang lanang o sa kagalon ngayang gidab mantika ra bagnaw ay bobo dia na tog mawa bang yawa ug di gay mawa perti gid nimong yawa bisag asa pa ka maglakaw-lakaw bisan pag adto pa kasuod sa aning dormitoryo bas mga madre ba nang sulanas mga mungha huli man jud kay nastanan bisan pa dito kuyawan lang gyapon ka kadaghang mga madre nagdepresyon sud silang monasteryo nato paportig yung yawaan so dito ano man di alagi ng yawa nato huna anhi siya musod sa huna mo kinay sugod nga karon sa may inyong gihuna-huna nga taas na kay akong humili sige maundang nako nanindog ta mga igsoon si Pedro may padayag nga si Kristo anak sa Dios kita usab mga anak sa Dios masaligon nga mudangop kaniya sa pag-ingon amahan dungga kami
Alang sa simbahan, nga magmaunungon siya sa mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nasud, nga magpaminawon sila sa usag-usa, aron pinaagi niini mabatunan ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, nga maluluyon o gamhanan, dungga kining amo mga pangamuyo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo nga way sukod sa kayo nga way sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit kami sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig ug duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, labi na ninang solidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga
Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kami itugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh
fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma, og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas, og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila, og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kundi kita mo entertain sa kahadlok, kung dili mag-maintain kita sa pagtuo ug paghigugma sa Ginoo. Watay update sa nahalin nato nga slots, pero ato lang isulti dinhi nga karon na ang adlaw ang katapusan sa pagbaligya atong hope and opportunity, kay nahurot naman nya atong i-report ang final count og pilagi nahalin, apil na sa mga pledges nga ihatag pa in the future karon tingaling Domingo or Sabado ba. Nya ang ato na lang rong available nga gahapon mga 20 kapin pa to, 22 pa ka slots, mao ang atong Divine Power and Salvation nga tag 5,000. Ato sa nang i-report og mao pila na lang sa mahibilin. So gwapa mo kapalit, pamalit na lang mo. Pero mo
Mura mamuguol kay naong basta mag-ingon akong palit. Makapalangit ba yan na? Pamukibawa na. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katulad